Hi Lobes or Ladies and Buddies. Welcome back again dari sa tuang YouTube channel ug karon na atong ipadayon ang super duper kilig nga love story nilang Dale ug Don. Pero before ana, special shout out and thank you kayo kang Miss Hana nga nag-sponsor sa tuang confession karon through GCash. Og syempre sa mga kanunay nga naminaw, nag-react, nag-share, wala nag-skip og ads. Daghang salamat kaayo ninyong tanan. Og karon ladies and boys, ani ana ang confession nga Commander o Stuck on You. Sumoto nga mga 7 PM, nag-andam nami kay mga on. In-order ani ni Kuya tong pagkaon namo. Dayon, pag-adto na mo sa cottage, naana si Dale. Nagdala sa nag-cake og nashock pa ko kay nag-expect na gud ko nga dili siya makauban. Nagkatawa na nga pag-open pa na ako sa cake ang nakabutang kay Happy Birthday, Mi Amore. Nisipat yun lang duha ni Kuya kay naan sa ning pakulo nila. Hungaw kayo. Sumoto nga nagkatawa na si Kuya unya ningon nga kay 18 birthday man nimo na ako'y secret nga itug-an nimo 3 years ago. Nidol na si Dale na mo nga nag-smile-smile o gitunol niya nako ang familiar kay nga note o penmanship. Pinatabon pa na siyang dagway gamit ang isa ka kamot. Mura na gyud ko og gibayaw ani kay feeling nako naa na sa kong atubangan mismo ang kamatuoran. Ingon akong Kuya, nga sa una nangutana ka nako kung ako abagikan tong buwak og no kay nagduda na ka nga wala na ka nakadawat sukad pag-graduate na mo. Siyempre ningon kog dili to ako kay di man yun to ako Igo lang ko tigbutang. Then ikatawa siya. Then maingon si Dale nga, Happy birthday Don. Ako ajud bitaw to gikan ang buwak nga kinuha sa eskwelahan og note pag high school. Nagkatawa na siya unya ang mga kauban na mo nagsungog-sungog ng mga panuha. Shems jud kaayo kay di masabot akong gibati baka nang feeling na dugay na kay nimo siya nga type. Pero sa kalit lang muangkon pud na nga type kaniya. Dayon nangutana ko nga unya, kapila ko nangutanan nimo. Wala man ka ni angkon lagi. Nitubag si Dale. Wala man ko ni deny. Ako alang gi-divert ang topic para dili na ka mangutana kay di pa daw pwede ingon imo ang kuya. Masukod daw imong mama og basin mapariha kanila sa una. Nisipat ko ni kuya kay makalagot sa kahibawo man day na siya na ako ang type ni Dale. Pero iyaha pag yun ang gi-invite sa naa siya'y bisita nga mga pae sa bay. Ingon akong Kuya, unsan man po nang mata nimo, dili ing ana ang reaksyon kong kiligon. Sakto sana, kay mangaon na ta, kay gigotom nami. Maayo man mong duha, kay busog naman mo sa inyong gipangbate. Nagkatawa na si Dale og si Lara kay niduol sa kilid nako. Sige sungog. Ihan ang tusok-tusok ko na akong kilid og pungot kaayo kay kilig na gani akong gibati. Pagilukan payutag sa mo. Dayon nanganta na sila og happy birthday song. Kani nga resort affordable ra kaayo ni og dili ni ang resort nga sosyalan nga inyohang gina-imagine. Murag 1.5 ra gani siguro to ang nabayad ni Kuya sa duha ka rooms o cottage. Nagsinalmon ramita. Kay ang pool kay per head man ang bayad. Depende sa maligo. Hang dagat, syempre kay libre. Sulod sa ditong resort na imurag minibar og naanay mga babae na pwede i-table. Pagpangaon na namo og ikilig yun ko guys, kay naa na si Dale tapad na ako. Siya pa na ang nagbutang sa kong plato og tig-gunit lang ko. Naglain mi nilang kuya og lamesa. Si Dale ang nagbuot aniha. Gusto rasad nako kay plano yun nako siya gisahon og libo-libong pangutana.
Bisan og nagkaon pa mi wala na gyud ko nakahulat og nagsugod nako og pangutana sa iya. Ako siyang giingnan, "Kiunsa pud to ninyo pagbutang sa bag nako pag high school?" Tubag si Dale nga, "Namalihog ko sa kuya nimo. Inigdawat niya sa bag nimo og mangulit na ta. Mabitaw nang mo unami gamay og lakaw kay magbutang siya sa buwak og no. Dayon ipakita nimo." Nagkatawa pa na si Dale while gaingon ana. Tupag ko nga, "Suplado man ligi ka sa una. Dili man ka mo tagad nako." Tubag si Dale nga, "Mao na magyud na akong dagway. Kalisod pod og magkatawa ko bisan og way moot. Hindi mo ingon na sad ka na sayang kay gwapo na unta, buing lang." Gipugngan jud nako na ako ang katawa. Ingon si Dale, "Kay bawo ka asa ko unang nagkagusto nimo." Tubag ko nga, "Asa pod?" Tubag si Dale nga, "Sa CR ninyo, katong gibuno ko nimo og tubig." Nag-flashback yun hinoon ang incident sa CR. Ako na siyang gibuno og ulo sa pasayan. Puriyagaba taon. Itubag ko nga, "Bastos kay kadto. Maayo kay gi-open nimo ni kay kuwang patong pagbuno nako og tubig nimo sa una." Nagkatawa na siyag maayo og miingon nga, "Gusto na gyud bitaw ti kadto. Mosad na rason nga wala ko ni approach nimo kay basin nasuko pa kanako. Ako ang giingnan si kuya nimo na gusto tika. Ang tubag sa kuya nimo, bata pa daw ka gunahuna. Unya basin masuko pa silang mama nimo. Pero kung makahuwat ko na mag-18 na ka, then wala pa ko'y laing magustuhan, unya ikaw kay wala sad kay mauyab. Okay na daw nila." Tubag ko nga, "Unsa man tong nadungog nako nga nagistorya mo sa classmate nimo na mga bae. Nga gipangutana ka og kita na ba, pero niingon pa ka na, dili. No chance." Tubag si Dale nga, "Mo di ay naglikay-likay na ka. Di maminaw og tarong lagi ba?" Niingon ko nga dili kay syempre dili pa man yun. Nga katong no chance, gisumpayan pa to nako nga. No chance pagkakaroon. Kay dili pa pwede. Ayha na mag-18 na daw siya. Mauligi na ba kay tig paminaw og naay mag-istorya, unya dili ra ba yun tarungon og paminaw. Susay. Naaraman day ni, nagmaoy ra ba yun ko adto nga time, tungod sa maling akala. Tungod ato naglikay-likay ko ni Dale. Nasayang noon ang mga panahon nga dapat magdungan paminilag uli mahapon. Kasayang ba ay? Sa mga to nga nahuman na lang na silang kuya og kaon, unya nag-video kay na, pero kami wala pa. Nikanta pa na si Lara. On my behalf daw kantahon niya ang Mr. Cupido para ni Dale. Pauso kay ning ig-agawa eh. Ningon pa na si Dale nga sugod daw karon na manguyab na siya nako. Andam daw siya makahuwat bisan kanusa kay nakahuwat man gani siya na mag-18 ko. Karon pa ba na pwede na? Ayay. Gikilig ko nga moingon na unta dayon ko nga yes, Dale. Yes. Pero wala yun ako giingon oy. Kay murag mahalata na yun na excited kay ko. Nga siya man gani ang niingon nga makahuwat ra siya. So pataod-taodan sa nato gamay. Pag na mo og pangaon, si Dale pa ang nagkuha na ko og tubig. Basi nag-expect na sad mo nga ang akong baso nga giinuman, mo sad na iyahang giinuman ha. Dili po day. Grabe na sad nang gugmaha kay kadaghang baso. Dayon nagkasinabot na mga barkada nilang kuya ba na mo try daw sila og sulod sa bar. Ang kuya kini sugot sad. Unya kay niingon man ang isa nila na kauban na mosugot ra ba daw ng mga babae nga dito sa bar na dalhon sa mga room. Ningon na si Dale nga dili daw siya muuban ug mag-video kay ra daw mi. Best choice yun iyahang gibuhat. Unya kay ang si kuya ni uban man yun. Mura ko og nalain. Ako ana siyang gitawag og ingnan. Muuban yun ka kuya. Bantay lang yun kung makapabuntis gali ka diha. Bahala yun ka. Ay yun ko glabda. Basi nagtuo ka nga ako imuhang pampantayon sa imong bata. Tubag kong kuya,
Nga saba diha naunsa ka? Mutan-aw ra gani ko. Kamo noong duha dira, nagkasinabot na rabayod mo. Nitanaw ko ni Dale nga nagkatawa na siya, nya na awkward na hinuon ko. Aha kayo ni akong magawa Gibalip ako. Dayon ang si Lara ni uban sad na. Kamao kay mohatag og space ako ang agaw Mao nang love kaayo na ako na hantod karon. Dayon ni hawa nakadali si Dale kay naa daw siya kuhaon. Pili-pili pa ko og kanta kay si Dale akong pakantahon sa akong mga gipili. Mapagaw gini siya og kinanta ron kay mamawi ko pag high school. How I wish na apil sad ko atong giharana niya ng mga contestants. Pagbalik niya nagdala na siya og gift, lapad kayo siya. Nga mura lag kadako sa touch screen nga phone. Excited pa ko kaayo kay abi nako og jewelry sets. Kasosyal pod aron ba. Paghatag niya, gipaablihan nako na dayon. Pag open pa nako, Diyos ko Lord, unsa may gi-expect nimo nga ihatag sa mga bride? Calculator guys. Calculator. Perting katawa agyan nako. Kay karon pa ko nga naay nanguyab nga calculator ang gihatag. Dili gyud ka ipsot ang mga utangan ani. Ang model ato kay FX-991MS. Mao na ni nindot adto nga time nga gamit gyud namo. Ingon si Dale, kahibaw kong naana kay calculator, pero in case di ay og maguba or mawala. At least naana kay reserva. Mora ba na'y nakaangin nga wala ko nakadungan ninyo og ari ganiha kay nangita pa ko ana. Tubag ko nga, salamat Dale. Masayop pa kaha ko sa exam ani nga left and right akong calcu. Then may katawa ko. Dayon na topic na mo ni Dale ang basketball league para Christmas sa mong eskwelahan. Gingnan na nako siya na paapilon pero dili daw siya kay busy og dili pod siya tig-apilan sukad na college. Pero gi-challenge na nako siya na kung moapil siya, unya mo daog ilahang team sa unang game nila. Automatic na kami na. Kiyata kayo no. Kung kursunada gid siya nako, hindi mo kagat siya diba? Tubag si Dale, mapugos yun ko. Sure na kaana ha, ayaw nagbawi ha. Tubag ko nga, lagi, walay bawi ay, pakapinan paka og mahimo. Apil ha. Tubag si Dale, Roger dat binibini. I-text sa nako daan para malista ko og apil nila sa uniform. Sumoto nga dakuan ako og eye bags pagbalik og klase ani. Halos tag 1 kilo ang left and right. Etchos. So naman gani halos di ko makatulog og tarong maghuna-huna sa iyahang mga pakilig nga action. Unsa pa kaha karon no nga niang ko na siya nga pareha sa daymi og gibati. Sa una sa high school uso pa kayo ng mga slam books or autographs. Ang ibutang yun nako sa define crush kay crush is the person you like who can never be yours. Pastilan. Hapit na yun nako mapamatud-an na sayop to ako ang definition. Gamay nga push na lang. Yay. Sumoto nga may abot na ang basketball league. Ni-text na si Dale nako na dili daw ko niya makuha sa gisakan nako. Kung pwede, mudungan na lang ko nilang Grace og magkita na lang daw mi sa gym. Ni okay rasad ko og maayo man og wala maanad tawon ay. Pag-abot na mo sa gym, wala pa na nagsugod. Pero naana ng uban nga mga players nga nag-exhibition sa ilang mga malas sa kuragi nga moves. Pinadunk pa na sa bola dayon gunit sa ring nga malaking kong yun. Pero si Dale, wala pa niabot. Ang mga kontra nila ay mga hoteliers. Unyaon sa may atong ma-expect nila. Hindi lamang kaayo sa height palang daan. Halos silang tanan advantage na nga mga gwapo pag yun. Taas man si Dale, pero iyahang mga katima, ambot lang. Di na lang ko mistorya. Dayon, nikalit nagabot si Greg. Kag yun. Kusog kaayo og pang amoy ning amaw.
Nakatuod mang gyud na asa mi nilingkod. Dapat dito ni siya sa pikas kay hotel years man ni siya. Dako pa kayo og ngisi nga murag iro ba nga pado nga mobanghag kay lugwa man ang tanang ngipon nga ni katawa. Pero itsurahan yun ni siya guys kay mao bitong napili siya nga escort pag-araw namo. Unya, pang hotel sad iyahang kurso. Dahil naka siyang giingnan, nganong niari makadari nga sa pikas raman ang team ninyo. Tik-umak no ng baba nimo. Palihog lang be, kay basinyag mapaakal me. Tubag si Greg nga. Diri ko mutapad ninyo, kay gusto na ko makita inyong dagway unya og mapilde inyo ang team. Kay nabasa na ko sa horoscope nga pilde ang engineering. Aha ka. Nagdala pag daotang pulong. Wa siya kay bawo nga giasam-asam nako ning duwa nga modaog sila para sa kuang kalipay. Charot. Nitubag ko nga, buyag ka oy. Ito marabayod tali kag dila og lagos. Matinood ganin ang gingon nimo, paibtan yun ako ng atubangan nga ngipon nimo. Nagkatawaran na siya. Unya, timing ang background music. Kay Be My Lady Man ni Martin Niever, mauman ang gipasound sa DJ oy. Nagkanta-kanta po na siya, kana ganing mura po siya og nagunit og imaginary nga microphone. Unya ang pikas kamot, iyahan nang ikuhit-kuhit na ko. Bisan og gwapo siya, basta walay buot, luod yun. Nagkatawanag maayo si Grace. Ako siyang giingnan, sos, mapungkol pagyod unta na ba? Isang kuhit na lang, mahurot na yun ang tudloa. Pero gahi yun siya og bugol-bagol, ni samot noon nagkuhit-kuhit. Tungod sa kabisi na mo sa mo ang gipang bati na occupied kaayo ang mga una-una. Nakabantay mi, nga murag na ay commotion na sa mong likod. Bitaw, murag na anay saba na murag na ay niabot. Sa mga naka-RO dari, correct me if I'm correct. Bitaw, di ba usahay naman yun ay uban ng estudyante na mas mahadlok pa sa mga officers sa ROTC kaysa mga teacher? Kaya mga officer mo punishment, inig formation, pero mostly mga freshman rapat. Sumo na, nga bisan nagkalisod na nga inigtagbo kay mo greet man na ang estudyante kay mahadlok. Pero dili ingana si Dayla. Sumo to nga nahunong may sa mong pagngisi-ngisi, kay naaman ay nikalit og butang og sweatshirt sa kong lap. Nihangad may og apil si Greg kay nakuratsan na. Si Dale man na guys. Mayo unta og nagselos na ni siya. Shucks, moday nga wala ko gikuha. Kay fresh from the barbershop pa man ang ulo niya. Dili halatang pinaghandaan. Sos, bahalang magkatinuod ang sulti ni Greg nga pildi. Basta kay guwapings kayo. Morito nga nangasaba kay ang mga cadets nga nalabyan ni tagad man niya pero dili na siya ang corp commander ani nga time. Basta kay officers siya. Kay kada tuig, lahi-lahi naman na. Unya na shock sad ng uban sa among department. Kay mao pa lang to nga makita nila nga moduwa siya. Ingon si Dale nga, ay bilin sa nako nimo na ang sabot na to ha. Ako kay lingi sa wala og lingi sa to. Ang dagway sa kong tapad niya si Grace ug Greg kay marites kayo. Gusto sad makaibawo sa mong sabot nga amo araman to. Sumoto nga mitando lang ko. Tayo ni Ismail. Bahala ng mga chismis diha sa likod. Suya lagi mo sa moto niya. Bitaw. Pagsugod na sa duwa, thrilling kaayo kay bawi-bawi lang sila. Pero pag tunga-tunga, nakulbaan ako kay labaw man ng hoteliers. Impas yun. Nakabantay pagyud ko na og makascore si Dale mo cheer ng mga bae na malugi yud ako ang pormani ba. Wala na yun ko nakaagwanta kay ang score medyo tagilid na. Time out nila, ni dool na yun ko og nagdala ko tubig og gihatag ni Dale. Nakurat pa na siya kay himala man nga nag-initiate ko og buhat. Desperada kay ko nga modaog no. Kay bali lagi. Nganong ing-ane ako ang gi-challenge. Ako pa noon na ang maalanganin. Sumoto nga sa fourth quarter, nakabawi pa na sila. Pero, wala yun na dalagampo.
og napildi yun na. Dayon si Greg kay nilingin na nako og nagngislit pa din niingon nga. Ingon bitaw ko daan nimo. O di ba? Pildi yun. Tubag ko nga. Palayo ra gud diri Greg. Nagngit-ngit na akong pananaw nimo. Ikaw yun nakaangin ani ba? Tubag si Greg nga. Natural raman nang magngit-ngit kay gabi naman doon. Nihawa day na siya unya ni flying kiss pa nang amo. Paguman sa duwa, padulong na si Dale nako, mo siguro nga nihawa sa na si Greg, kay naka-G na siguro. Maayo ra pod kay masuya ra gyud siya namo pa. Bitaw. Then nilingkod na si Dale ni tapad nako nga wala pod ko kay pawo unsa akong isulti niya. Kay ako sad hoping kay ko nga modaog sila. Nikalit pa na siya og sandig unya gibutang iyang ulo sa akong abaga. Shams. Ingon si Dale, gibuhat na yun nako tanan to. Unsaon man dili na yun madalaghang yo. Nakuno na ako ba na kung pagkaigahi ko, unya mas daghan para ba yun ng itsurahan compare na ako. Unsaon na lang nga daghan ra ba nang naibog sad niya. Dugay ra ba yun ako siyang gusto. Wala na ako gipahalata kaayo kay abi pa lang easy girl ta. Nga easy ra ba yun. Bitaw. Dayon niingon ko ni Dale nga. Niingon bitaw ko nga na ako'y pakapin basta moapil ka. Tubag si Dale. Ngon sapod. Tubag ko nga. Idi kato na lang ako ang himuon nga pakapin. Gisugot na tika. Og diri nagsugod guys. Finally, Ariel happened to me. Magaan sa bulsa. Because it's just 7:50. Hinumdum pa mo Nabitaw. Yes. Pwede na ko mo reklamo niya kung magselos. Pwede na ko mag-set o bawat. Naan ako'y kababitang. Kanya ka mo diha. Nabitaw. Sumoto nga pag-uli ni Dale, gikan naghatod na ako sa kong boarding house. Naagyon na ipakapin nga kiss sa bayha. Sa forehead pa lang nga kiss guys Dahan-dahan ba? Moabot raligin na. Dayon naghigda na ko ana. Nagunahon na ako sa mga panghitabo. Kanindot na lang yon. Nikalit nag-beep akong cellphone pag open ako kay si kuya ang ni-text na. Gikilig pod ka. As if dayon ko nga wala ko makasabot pa. Then mitubag ko nga, waoy, kay ngano pod nang kilikon gud. Matog naman gani ko. Nung akong kuya, sus, ayaw na landa. Mura gyud kag uwak pa. Bisan nagtangag nagpiso, moingon pa gyud og wa. Tubag ko sa akong kuya nga, unya, mura na imong tuyo. Nitubag akong kuya nga, pag formal diha bantay. Basin ikaw makaangin nga maguba ang pagkasuod na mo ni Del. Kahibaw na rabagyod ko nga dugay na nimo nang gusto. Ayaw dinay diha. Basin niyag ikaw nang mag-una-una og panguhit. Bantay yun ka. Uli dayon Bernes sa hapon. Dapat muli yun ka. Okay ra og sa balay lang mo mag-date-date. Kay naa si Lola. Mura yun og maoni akong magawa nga. Lami pabayluan og sundang. So yaon yun kaayo kay wala may love life. Nakaibaw na siya kay gitug-anan di ay ni Dale. Dayon si Grace pa lang na ang nakahibaw sa engineering about na mo ni Dale. Then milabay na ang mga adlaw og panahon. Diha na'y time nga naami naglingkod sa extension sa cafeteria. Kauban ako si Grace. Daghan kay nang mga estudyante. Ako yun na ang tigpugos ni Grace nga mamalit ni. Kay favorite kayo nako ang binigni. Mura ko og na-addict ba kay sagulan man nila na og nang ka. Ay grabe, humot kayo og tamis pa dyan. Nikuit na si Grace kay nilabay na si Dale. Nagdala sa tripod, ganing makita ninyo usahay sa mga highway. Nga naay mag-side-side, nga murag camera og forma. Pero, engineer's transit na ito. Muna iyahang gidala, gisabit siyang abaga, unya nagkalog ito. Shams.
Gwapuha man gyud gihapon ay. Ang ayan kaayo bisag naka-tattered jeans na siya. Bisan pa siguro og pangdaro sa basak iyang dalhon. Gwapo gyud siya gihapon sa akong pananaw. Daghan sa nang nakabantay. Mga feel nako mga first year kasagaran. Kay nadungog namo nga niingon man ang uban na. Gwapo kay na nga officer no. Uyab man siguro na sila ni Ma'am Liza. Kaswerte lagi ni Ma'am oy. Bagay man pud sila kay mga officer. Halata sad na gusto siya ni Ma'am. Init pa ng binignit ni samot pa yun na og kainit akong ulo. Sure ko nga selos na gyud ni. Bisan ako man sad sa unang tan-aw na ako nila makaingon gyud ko og manag-uyab kay halos permi na mo duol si Liza. Unya katawa-katawa pa bisan walay moot. Makapungot jud kayo. Sa mo nga gibidli na noon ko ug nitanaw ko sa akong paborito nga binignit nga wala ko sa mood kay bagay daw si Dale ug Liza. Bantay lang gid na si Dale unya ba. Anad payud kaayo manungog ang tadhana kay niabot na pud na si Greg. Naimbiyer na ko kay ang iyahang gi-order binignit og cornetto nga ice creaman. Nagtingsi pa nang gikabuhi man siguro ning tawhana. Namuot na lang yun ko nga nitanaw niya. Yahaman ang choice. Waybot anay. Binignit plus ice cream. High speed yun siguro ni CR niya o niya. Bitaw. Then nakadawat ko og text ni Dale. Nangutana siya kung asa ko. Nitubag ko nga sa sitio Kalipay. Nitubag si Dale. Ha? Asa man ron dapit? Nitubag ko nga luyo sa kasakit. Wala na siya na-reply o gunahuna na ako, wala na nakagets. Pero niring na akong cellphone o nanawag siya. Ako siyang gingnan. Nga naman, mawapas ka? Tubag si Dale nga pagtarong sa gabi. Tubag ko niya, tarong man ko naglingkod dari. Tinana si Dale, kuwaon ti ka. Tinitubag ko, nga na ako sa cafeteria. Abtik ay ko makatug-an kung asa ba. Basta mo ari siya kay syempre seminaron ako ni Daan ron about ng Liza. Pag-abot niya sa kantin na lingkod na sa akong atubangan. Ingon si Dale, human nakagkaon kay mga donata. Nitubag ko nga asa pod. Tubag si Dale nga pangitao na to ang rason nga nung naa sa loyo ang Kalipay. Tubag ko nga awat-awat pod ka. Maayo kay bagay man daw mo ni Liza. Nikatawa si Dale og miingon. Maoday na ang rason. Badi raman mi ni Liza god. Tubag ko nga lahi eragyod kay nakadungog ko nga mas bagay daw mo. Nitubag si Dale nga wala pa manggod na sila nakakita na mag-upanta. Selos pa dayon ka ba? Tubag ko nga selos ba pod? Ana si Dale. Unsa man, tara na. Andam na ka mapatawag sa SAO or sa Student Affairs Office. Okay ra gyud nako mag-PDA sa campus basta mag-ubanta. Tubag ko nga, tiaw ba gyud? Bahala na lang eh. Tubag si Dale, nga uban na lang taon niya, inigduwa namo sa gym. Sa moto nga ni-text sa si Dale nga naa na daw siya sa gawa sa boarding house namo. Pag naog bitaw nako, nakita nako na siya nga naka-uniform na, unya naka-jacket, nga murabag nag-flashback nako tong sa una, katong Christmas League sa barangay hall namo. Parang kailan lang ba. Nga gusto kay nako siya, pero karon ako na gyud siya. Pagabot mo sa gym, nindot kay sa pamati, nakauban nako na siya. Naapagin na si Liza nga ni Ismail na nitanaw ni Dale. Ambot ba oy? Nakahibaw man unta ko nakabady lang sila. Pero maglain magyud akong pamati. Isukad tong nakadungog ko sa kantin na mas bagay daw silang duha. Nakafeel siguro si Dale na hait na kay kog tinan-awa ni Liza. Sumotong iyahanang gikuha ang ako ang kamot. Shams. Ganahan kay ko nga nakafeel yud ko og security and assurance. Ibira ko niya paingon sa team nila. Mingon niya mga teammates nga lahi na yun iba.
Amoy na mumuong relasyon naman. Tawag si Dale. Siyempre, din nag-smile pa na siya. Pero ang ako, nauwaw na. IT ang kontra nilang Dale ani nga time. Bagay kay ni Dale ang moduwa og basket. Isa yun ni sa nagustuhan ako niya. Sorry na lang ng mga tama na lang sa cheer diya. Giraon pa yun na kaayo. Kay moingon man na nga inighuman sa timeout nila. Pabalik na sa duwa nga. Ismak lang may amore pe. Pampa-energized lang. Nitanaw ko sa kong palibot og wa yun na siya ibot. Nga nakadungog na mga teammates niya. Ako na lang ang na-awkward pa. Ako siyang giingnan nga ismak si mong mata. Daghan kay nang nitanaw. Ispank noon. Pwede pa. Nagkatawa na sila. Pero si Dale kay garaon man yun na. Ni smack, kiss yun na. Napuno noon ko og sungog nila. Shams. Ipatawag na yun may ani sa kasong PDA ba. Sumoto nga mag-Christmas break na. First time to na makauli silang mama og Christmas. Nakulbaan ko kay wala pa biya ko nagsaba na uyab na mini date. Ambot lang kong nitug-an na si kuya pero wala man sad na si mama mo confront na ko. So it means wala siguro nitug-an si kuya. Dayon giingnan ko ni Dale na paadtoon ko sa balay nila para ipailaila nilang mama niya. Pero ako na siyang giingnan na mas maayo kung mapaila na ko siya una nilang mama. Ay ha, namimo adto sila ha. So okay na, mao na to ang sapot. Sumoto nga pagka 6 p.m, niabot na siya sa balay. Si Papa pagyod nang naka-istorya niya. Ingon akong Papa, nga sulod sa dritong. Hawat sa kadyot, tawagon ako si June. Nag-expect si Papa na si Kuya ang giari ni Dale, kay double cards man sila. Mayon si Dale, nga si Don akong giari Kuya. Nakulbaan yun ko na minaw kay straight to the point po ni si Dale oy. Di man sad mo agi og thrilling. Nihilom ra na si Papa og wala ni tingog, og mas nakulbaan ko. Dayon gitawag ko ni Papa. Daoy, mao na yun eh. Kulba kay basin unya og iya akong kasapan. Nalitsyo na yun eh. Uwawa og makadungog si Dale. Nipahiyom ra ko ni Papa, unya si Papa kay nitanaw ra sad na ako. Nisulod na si Kuya sa sala kung asa nami. Gikan siya sa kusina. Ingon akong Kuya, ganihara ka Brad? Itubag po si Dale nga, taod-taod pa Brad. Then ingon akong Kuya, while ni tanaw siya na ako. Naman kaha kay isulti nilang Papa. Nakulbaan pa jud kog samot. Otro sa ni si Kuya oy. Hibaw nang naabiya si Papa makadungo. Nangita pagani ko og timing. O tumingon akong Papa, ngaon sa man ang iingon nimo. Ayaw lang pud nang maglolo na kuha. Wala para ba may makapangandam ana. Tapag ko nga, Pa, si Dale ba? Uyab na ko. Pinasyay pa ng forma. Taba kong Papa, nga mang, ali sagod. Gitawag niya si Mama. Yun akong Mama, ngaon sa po nang iingon nimo. Hibaw nang nagdigamo pa ko. Ikaw na lang unta nang niarin ako. Ang pantala na day nang modool sa barko. Taba kong Papa, nga si Don, sila daw ni Dale. Itanan si Mama nako, unya balik tanaw ni Papa, og nagkatawa pa na siya. Yun akong Mama, nga sus, kahibaw na mi, dugay na, pag una palang daan doon. Aha ka dyan, chismoso gid ni si Kuya. Misumpay og ingon akong Mama, gahawat rami na mo open ka na mo. Ayaw gid mi anang magtago-tago mo ha. Kay gikan na gyud mi ana. Tubag kong Papa, nga mauman. Kung pwede dong Dale, sabaw-sabaw sa lang mo ha. Sunod na nang unod. Sa muka lagi aning Papa. Sumotong nagkatawa na si Dale, unya ni saad nila. Mingon akong Kuya, nga bitaw gyud Brad. Bisan pag kana ako manghod maguna, ayaw gyud patintal ana. Tubag ko nga, dagway ni mo yan, maulaw sad beyata. Nagkatawa na lang na silang Mama o Papa, kay kahibaw naman sad na sila sa background ni Dale. Buotan yun na siya.
Sa balay na ni kaon si Dale og nag-istorya na silang tulo ni Papa ug Kuya. Girls banding mi ni Mama ug Lola. Kay si Lara dito man nag-Christmas sa Pikas apuhan niya. Uyab pagani mi ni Dale pero labi na ang tambag nilang duha ni Lola. Mura bitaw og magminyo nako inig kaugma. Dayon nag-celebrate mi og Christmas Eve kami lang magpamilya. Pagkaugmaan na December 25, gipalaag ko ni Dale sa ilaha kay iyaha daw kong ipailaila. Pero ni Simba mig una ay mi modulong sila ha. Nagtapad mi ni Dale sa simbahan nga nag-flashback na ko tong sa una a few years ago. Katong nagtapad mi, unya nag-wish ko na unta magkakami ni Dale kay gusto kayo na ko siya. Andam na ko nahuwaton na ang panahon. Og wala gyud ko bigua. Almost same time og same church and same man. Nagbarog mi nga gitubag na gyud ako ang wish. Although dugay man ang process, pero at least kami na gyud. Diba? Human sa mas ni diretso na mi sa ilaha. Pag-abot namo sa ilaha, nasad nang uyab siyang mga kuya. Kana ganing feeling na mahadlok ka kay bas hindi nako na ikasinabot ang uyab siyang mga kuya. Murag sa salida ba nga kung dili gani maldita ang mama, adto na unya pud na magka-problema sa asawa sa iyang mga igsuon. Pero pag-approach na nako nga mga buutan man day pud na sila. Nagkasinabot rasad mi. Gi-invite pa ko nila nga mga ligo daw og dagat. Sa February daw, a week before ang Valentine's Day, kay birthday sa kuya ni Dale. Dapat daw nga muuban sad ko. Ni okay rasad ko kay dugay pa man pero wala ko ni saad kay basin dili ko makauban pa. Maatla na busy ko. Dayon ni duol ng mama ni Dale nako og miingon nga nag-expect na gyud ko nga moabot ning time day. Kay katong pagbisita ninyo sa una dere, kahibawo na gyud ko na gusto ka ni Dale. Mitubag pud ko nga salamat kayo te. Ingon ang mama ni Dale nga pagkaon sa modiha kay mag-entertain sa ako dari sa sala. Sumoto nga nagkaon mi ni Dale. Human ako niya nga gipaylaila ni. Maingon ko nga, kay bawo ka katong unang arena ko. Nagtuo ko na si Rachel inyuhang gipasabot ni kuya. Intubag si Dale nga, ngano pud nang naapil man sa Rachel. Tubag ko nga, niingon man na si Lara nga childhood sweethearts daw mo. Gama-gama ragod na ako ni aron ma-open ako ang topic about sa photo album na daghan kina sila og picture ni Rachel. Bisan wala mo ingon si Lara kay ang sulti ra gyud ni Lara nga gusto ni Rachel si Dale. Ingon si Dale nga gama-gama sa dang istorya. Classmate man gud mi ani niya sa elementary sa una. Nitubag ko nga, unya daghan man lagi mo og picture diha sa album. Kada program kamo man gyud na ang magpartner. Itubag si Dale nga. Alangan, moingon man na siya ni ma'am nga kami na ang magpares. Si mama man sad ang nagpa-developan. Mapil gyud si Rachel kay partner man mi. Nihilom nako kay natubag na nako ako mga pangutana. Si Dale, basin na naa pa kay gitago-tago diha nga pangutana. Isulti na aron maisaron. Nauwaw na lang ko, dala kamuot sa attitude nako aning panahon na. Sumoto nga milabay na sad ang mga adlaw. Back to school na po. Makaingon jud ko nga gipanindigan na ni Dale iyahang responsibilidad sa relasyon namo. Charot, big word kayo. Mura para bag walay ball. Bitaw. Bisan og busy na siya, anhaon jud ko niya sa boarding house inig kaudto para sabay na may mga on. Sa akong mga project sad bisan lisod ang engineering, wala yun ko nagkalisod kay tabangan ko niya og gama. Kung bakante pa yun na sa oras, i-tutor pa ko niya. Kung vacant pa jud na siya, mauba na siya namo ni Grace sa cafeteria para sa binignet. Di man siya hilig ana kay tamis daw kayo, pero mapugos yun na siya kay ganahan man ko. Daghan kayo nga mga di ganahan nga buhaton si Dale nga nabuhat niya, tungod na ko. Nindot kayo sa pamati nga makasamot yun taog ka in love niya bisan asa nga anggulo. Mga February, a week before Valentine's, mao na ni ang birthday sa kuya ni Dale. Nag-i-invite ko sa uyab siyang kuya
na muuban daw sa outing nila na dito i-held sa dagat. Sumoto nga ni uban mi ni Dale kay libre man sad mi ani. Okay ra sad nilang mama kay gidala man sad na si kuya ni Dale. Niapas na lang pod mi kay nauna naman na sila sa dagat. Kami kay gikuha paman mi ni Dale sa balay. Maong nalangay mi. Pag-abot na mo, daghan kayo na sila. Kaabisad ko og family lang nila Dale. Apil man di ay ang igsuon sa uyab sa kuya ni Dale. Nagdala pa yun na og mga barkada na bahin. Wala man sad ko na bala ka ani nga bahin, kay may man og wala tay dagway ikabawos oy. Bitaw. Okay pa kay tong pag-una, lingaw pa kayo, unya nagkaistorya man mi sa mama ni Dale. Wala ko nakaapil nila og ligo-ligo sa dagat, kay alangan og akong biyaan iyang mama nga nakigtabi pa man di ba. Makalagot sa ni si kuya kay nalingaw naman na kay daghan man ang chicks sa muka. Nagbalik-balik na si Dale kay kuhaon lagi ko para motipo nila sa dagat. Niingon ra ko nga unya lang kay mosunod ra ko. Idi mao na to nga gitawag naman ng mama ni Dale sa iyang papa nga naa sila giistoryahan. Alangan man og maminaw ko, idi ni excuse ko og niingon ko nga maligo nako sa dagat. Dol nako sa dagat imbis nang init pa ng panahon, nanginit pagyud ko sa akong nakita. Nagduwa man na sila kauban nila ang mga babae na barkada sa manghod sa uyab sa iyang kuya. Kanang gani nga murag magdakop-dakop sila. Unya nigakos man na ni Dale ang usa ka bahin. Naimbiyar na gyud ko nagtan-aw ug wala ko ni dayon og apas nila eh. Puyo tag malinawon sa daplin. Wala ra yun ko ni imik adto kay nagpugong lang ko. Dayon pagpangaon na, ni Dole na si Dale na ko. Dala og mga foods og siya pa na ang nagkuha tanan og nag-share me. Naglagot man gyud ko og samot kay nitapad man namo na unya nagkatawa pa kay tikasan daw si Dale sa dagat pagduwa nila. Permi siya aksyon og kusi ni Dale bisan nagkaon mi ug moro bitaw og wala nakakita nga na ako. Sa moto nga paghuman og kaon wala nako nakaagwanta og gidol nako si kuya para muuna mi og uli. Di pa yun na siya mauli kay ngano daw nga imbis na lingaw siya. Unya dapat dungan rami nila. Pungot pod ni si kuya eh. Motong niingon ko nga gasakit akong tiyan. Ug feeling nako magka-dysmenorrhea sad ko. Kay maope pagsugod sa kumens. Ingon pa na siya nga pagtarong diha ba. Bantay lang yun ka og na makaka. Ingon pa ko nga bisan pa og imuhang tanawon kuya. Unsa man mutan-aw ka kay pag naaga ni ipahid na ko ni si mga agtang ba. Tabag kong kuya nga iyo gawayab-uyab na ka pero mong ba mura man ka og walay butoy. Tala na sanghid sa ni Dale sa. Nitubag ko nga ayaw na oy pero gusto ka ikaw ra kay sakit na gyud kayo. Ikaw na lang adto ni Dale kay mo sanghid ko siyang mama. Sa moto nga pagkahibaw ni Dale, concern pod kaayo nagdagway. Ni Dole na mo, pero nasungot magyud ko. So giingnan ako siya nga magpabilin lang dere, o bani lang sila, kay gasakit yod akong tiyan, o magpahatod lang ko ni kuya. Bahalag unsay reaction niya, wala yud ko nauwaw nga niingon ko nga gasakit akong tiyan. Dayon pagkahapon ana, niadto na siya sa balay. Nangita nako ug ako anang giingnan si Lola, na ipaingon ni Dale, nga dili sa komunao kay sakit kayo kong puson kay gidysmenorrhea ko. Pero buyag. Niuli rasad na pero ni text nga pagpaayo na mi amore. Moli na lang ko. Nakonsensya ko pero naglagot man ko niya. Bahala siya. Sa moto nga before Valentine's Day, gipahibawas sa mga class mayors na inig kagabi daw ang program sa Valentine's. Kay disco daw na. Unya ang mga class muse dapat na compulsory naman disco daw. Di gyud unta ko moapil ana kay di man ko hilig ana. Kay si Dale raman na ako ang gusto sa una. Unya di man sad na mo dong og disco. So puyo tagbalay. Pero kay lahi man ron nga nasungot pa man ko ni Dale, idi bahala no eh. Moapil ko. Siya ra ba di ay ang kamao. Ni text na siya nga ayaw og apil. Bahala daw og compulsory. Nahimuot ko. Plano na ako pasiloson sa siyoy.
Makapungot man kay wala siya kahibawo nga nagselos ko atong pagkaligo og dagat. Pagunit-gunit siya og babae. Then pagka Valentine's Day nagyud na, pagkabuntag ni attendance me, kay na may program. Ug as usual, ni serve na si Dale nga naka-uniform pa na sila og pang-army. Guwapo gyud kaayo ang panuha ko eh. Maka-os-os og zipper. Bitaw. Pero bahala gyud, nasuko pa ko niya. Nidol na siya nako og nitan-aw pa ng uban nga estudyante. Bahala mo diha. Wala pa ko'y time nga kiligyon ron kay suko ko ni Dale. Ningon pa na siya nga sabay daw may nga maniud to. Pero nagpasumangil ko na di pwede kay na may sabot ni Grace. Nipahinumdom pa na siya na ayaw apil o niyang gabi ha. Nitubag ra ko nga depende. Ngano di ay kung makaparis ko og laing laki. Ikaw man gani ganahan sad ka nga gunitan og bae sa dagat. Wala na gyud ko nakapugong. Ako ana siyang gisumbatan. Nahilom na siya. Gingnan ako nga magistorya lang me. Unya kay mo attendance pa ko o gipang tan-aw na me sa mga estudyante. Pagagabi ana ni text yun na dili daw ko mo dong. Ni serve man na siya ani kay mo serve lagi ng mga officer basta na i-program. Pero wala lang siya kahibawo nga naa na gani ko sa gym nga nakasuot mi og casual ani. Nagsugod nag-check attendance sa gym sa mga class representative. Pag second year engineering na, ningon ko og present. Nitan-aw na ko na si Dale og gisipatan gid ko ana niya. Who cares? Siya na pud nang masuya ron. Bawi-bawi ramanan.